Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw ining tungura karon, ano sab kini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ang tulumanon kini ang mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ninyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing kami nga magadapit kaninyo sa pagpanghinaw tusab nga nakamo sa Kabaskog Adasig sa inyong mga panglawas, din kanang sistemaha magamit nato sa pagtimbang-timbang sa mga kamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan na kinigitulo ni Master kanamo padyon sab nga among gitulo kaninyo. O kung may mga basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O dining tungura among mga pangusta sa tanang makiigsunan sa nagakalain-laing dapit diri sa dapit sa dipulong sa inyong pagsunod. O amo usab nga pasalamatan ang mga chapter president sa ilang pagdala o pag-angkon og mga istasyonan para maialagad kining maong programa. Labi na usab diri sa PBCM compound sa makagihon nila og maluhotayon nga mga pagtabang niya na para maialagad ang maong programa. O sa gyapon ang mga pagpahinumdom nga dili nato pagkalimtan ang atong pagtambong sa hiniusang katiguman sunod sa usa ka tuig, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og niyana usab dili pod nato kalimtan ang atong mga paghatag mabinulan man ang mahitungod sa pagtabang para sa atong PBCM Palace Reconstruction. Og tining tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpaminaw usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, mo'y makig-uban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kita nga oras makigsunan sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong simbihan sa RP Index Kidi Dipolog City, mga kaigsunan, alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kagabion matag adlaw nga Domingo. Mabati usab dinhi nining maong simbihan sa RM Index DR Dipolog alas 12 ngadto sa alauna ang taknas kahaponon matag adlaw Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao, mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR, dinhi sa Surigao City sa Real Radio, dinhi sa Bayogan City sa City FM, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino. Mabati ang atong programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, sa Valencia City, dinhi sa Valencia City sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN DXMB, dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin. Mabati ang atong programa. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Pagadian City sa RMN DXPR, dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinhi sa Misamis Oriental ug sa Cagayan de Oro City mabati usab ang atong programa dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon. Dinhi sa RP Index Kio Teleradyo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabion matag adlaw Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio, dinhi sa B Radio Waikurat FM Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon. Diyan kung gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga nagasunod, labi na sa itong igsoon din sa Toledo, sa DYHR, Brother Julio John Ibanez, o Chapter President, Sister Vicky Dusina, o kang Brother Eugene Dusina usab ang iyang kapika sa kinabuhi. Sister Ranisa Alforque usab, ang Chapter President usab, nagapatalingog. Atong igsoon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos, sa atong higala,
kanunay nagsunod Brother Richard Sandigan ug sa imong pamilya mayong pagpaminaw. Tanan kamo karon nga nagapatalingog dinhi karong radio station nga inyong gipaminawan. Kalakip na kamo sa among mga gipanimbaya. O usab Reverend ato usab nga gitimbaya day ang ato ang tinahod nga council sa PBCM Attorney Samuel Arnado uban sa iyang pamilya usab mayong pagpaminaw attorney. O aron sa pag-iskot sa tema mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Dili karong higayon na o tungura Brad Ronnie, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, ang atong paghisgutan sa atong pagtuon karon mao pagtubag sa giluatang pamahayag ni ining sa badista nga sa tanang mga pastor siyara nga pastor nga dili mooyon sa doktrina nga si Ellen Goldwhite propeta o manalagna kay wa kuno mag-ingon sa iyang baba pero sa ilang mga basahon daghanan yana sa ato pa busa gani tingali nga sa mga kauban gitawag na ni siya og offshoot pagka sa badista matod pa sa amigo nato pod Bradron kanang offshoot daw gitawag og katumbas kana sa gitawag og apostasy ni apostasiya na ni sugod lugar ba kay basta maglain na o ang iyang mga tatarungan ni Mitchell Bendilio pastor sa badista ang iyang mga paghingalan nga og mao kuno ni kining atong magtutudlo kay piki man lagi kuno nga Espiritu Santo may pag walay Espiritu Santo kay matod pa niya ayahay kuno si Crescencia Dagok ug si Abelino Eugenio nga sa pagpakighilawas kuno nila matod pa sa iyang kinabuang nga nakabaton og Espiritu Santo nga mao lugar tong magtutudlo sa pagkadaghan kuno sa tao sa kalibutan. Abi man niya og ang ingon na para sa utok ang Dios na abi man niya og ang pagpakighilawas daotan na lang yun og abi niya nga ang plano sa Dios sa pagbuhat sa tao sa tibuok kalibutan gipaagi nga gibuhat sa Dios ang tanang tao nga sama kang Adan og kang iba atong pamation brother diri nato ipasukan ang mga pagtubag sa iyang mga gihatag gibuhi ang pagpaningil diri kanato. Okay, atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bendilio kay nagmonitor man tas iyang programa, nagmonitor po siya sa atong programa kay niya man lagi ta sa padayon nga kulo kabildo. O niya sa atong pagpaminaw sa iyang mga pag-atake dinis atua, dili na doktrinal kay halos pulos na lang pamersonal gyon. O niya kanabang dalabas mga pagbugal-bugal bitaw ang mga pamagi niya. Maingon na ba siya nga di lang mo masakit, masuko kay doktrina man eh. Ang suko doktrina. Ha? Paminaw na to kung doktrina ba ning imong gibuhat nga mga pangatake dinhi. Ug atong masusi karon, amo kang i-challenge aning prinsipyo nga among gigamit para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ni atong paminaw ng tingog ni Mitchell Bendilio Reverend kining certified nga pagkabugal-bugalon nga klasis pagkapastor. Mao man gid tinuod kana pay kinataw-an nimo dag pagbugal-bugal. Unya manago to ra ba ka? Mura man kag natsudlan sa Espiritu Talukto, magsigig panago to. Mga paminawon maglain kay ba murag paminaw ni sing kagulingon reverensya nila gihusto niya atong ibabati ang tingog. No, ato naman ang gi say-say dinis makadagan na ba may Espiritu Santo nga intaw ning suon nga makita nato ingon ana ang kahimtang no nga natawo sa managtiayon kang Crescencia Dagok o kang Abelino Eugenio sultiha pong magtiayon na sa ilang pakighilawas ni resulta mag Espiritu Santo, no? Ang mga mabuot nga tigpaminaw di gibutuan na, no? Na ato na battery bang yang pahayag reverend tanawa di ba personal nimo nang atake diri sa among magtutudlo wa nimo tukia asa ang dugukan nganong nagpailami sa among magtutudlo Master Tomas D. Eugenio Senior nga mao ang katumanan sa Espiritu Santong nagpakatao. Atong nadungog nga ang mga mabuot kuno di gid mo tuo kuno aning Espiritu Santo kay naba kunoy Espiritu Santo nga matod pa niya nga ipakatao lugar dito kang Crescencia Dagok ug Abelino Eugenio matod pa niya pagkasortiha pud aning magtiayon pagkadaghan sa tao sila pagyud daw ang pakatawhan daw kuno sa Espiritu Santo matod pa niya pero sa Biblia mga mahal namong tigpaminaw unya matod pa niya bunga kuno sa pagpakighilawas. Atong tanawon ang mga plano sa Dios dili ang plano ug ang pagyaga-yaga ni Mitchell Bendilio.
Sumala sa Biblia, bradron, ang Dios ba may mga gitakda nga mga panahon o mga bulaton sa dinhi sa kalibutan sa iyang mga pagplano, bradron? Aduna Reverend, ug basahon nato ang prueba nini nga ang Dios aduna gitakda nga mga panahon diha sa iyang mga katuyuan. Ani ko mobasa Reverend sa Biblia ang pulong sa Dios. Ari ko mobasa sa Ecclesiastes man ni sa King James nga Biblia, bisan pa sa Biblia ang tatak Seventh-day Adventist Holy Bible, pero dinhi sa maong hulad gitawag na nig magwawali. So basahon nako ang kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2 giingon sa pagbayad. May gitakda nga panahon alang sa matag buluhaton dinhi sa kalibutan. May panahon sa pagkatao ug may panahon sa pagkamatay. Atong nakita sa gibasa ni Brad Rooney, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, nga may gitakda daw nga panahon ang Dios alang sa matagbulato dinhi sa kalibutan. May panahon kuno sa pagkatao ug may panahon pod sa gitawag og pagkamatay, may panahon sa pagtanom ug may panahon sa pag-ani. Lugar kini nga sistema nga matang. Tud kay may gitakda man ang Dios nga panahon alang sa tanang bulaton dinhi sa kalibutan, panahon sa pagkatao. Dios ang nagbuot kay sa panahon sa pagkatao. Pero kung ang mga tao, matao, pinagis pagpakatao, bradron, more lokop ba sa kalibutan, tibok dapit ang mga pagplano sa Dios sa paghatag niya diya sa maong plano sa pagbutang sa tao, bradron? Lokop sa tanang dapit Reverend, ining mga plano sa Dios nga doon na siya gitagana sa tanan nga mga plano diha sa iyang mga katuyuan niya. Basahon ng gyapon nako ang Biblia ang pulong sa Dios, dinhi ko mobasa sa Binuhatan kapitulo 17 bersikulo 26 giingon sa pagpahayag. Gikan sa usalang katao gihimo sa Dios ang nagkalain-laing matang sa tao o gipapuyo niya sa tanan nga bahin sa kalibutan. Sukad pa sa sinugdan giplano ng daan sa Dios kung asa magpuyo ang mga tao lakip ang panahon nga sila magkinabuhi dinhi. Atong nakita klaro og matinaw mga kaigsunan nga sa gipangutana nato nga ang Dios man di ay mo'y nagtakda og panahon sa kalibutan sa iyang katuyoan diha sa mga tao nga adunay pagpakatao. Giklaro nga sa matag dapit Dios na ang nagplano sa pagpaluna sa tao kay matod pa gikan sa usalang katao sinugdan na gihimo sa Dios ang nagkalaylaing matang sa tao. Siya'y naghimo sa nagkalaylaing matang sa tao o gipapuyo niya sa tanan nga bahin sa kalibutan. Sukad pa sa sinugdan giplano ng daan sa Dios kung asa magpuyo ang mga tao. Lakip ang panahon, matod pa lakip ang panahon nga sila, matod pa sa Biblia, lakip ang panahon nga sila magkinabuhi dinhi. Ang ilang mga pagkinabuhi lakip na nga giplano sa Dios pero gikan sa usa ka tawo. Pero susihon nato ang plano sa Dios nga gikan gyud sa usa ka tawo. Haing kining plano sa Dios nga gikan sa usa ka tawo nga sinugdanan bardron sumala sa nakasulat sa Biblia. Dunire basahon ako kini sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa bersikulo 27 gingon, og mingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaulingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki og babae iyang gibuhat sila. So nakita nato sa Biblia, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, nga ang plano sa Dios buhaton nato ang tao sumala daw sa atong dagway ng Dios ingon sa kasama nato. Unya gingon gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugang dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae iyang gibuhat sila. Karon muning takdo sa gingon sa gibasa ni Brad Rooney kaganina, mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, ang Biblia nga ang pulong sa Dios nga sa 17:26 nga gikan sa usalang katao gihimo sa Dios ang nagkalain-laing matang sa tao o gipapuyo niya sa tanan nga bahin sa kalibutan. Sukad pa sa sinugdan giplano ng daan sa Dios kun
asa. Giplano na sa Dios daan kung asa magpuyo ang mga tao. Lakip ang panahon nga sila magkinabuhi dinhi. Di na yung mga plano ang Dios kay sa gibasa ganina sa basahon sa magwawali kung ang pulong sa Dios nga Biblia mo'y gibasa sa ubang hubad, sabi na sa tatak Seventh-day Adventist nga Biblia sa 3:1, gingon may gitakda nga panahon alang sa matag bulato din sa kalibutan. May panahon sa pagkatao. Diyos ang nagbuot sa pagtakda niya na. Karon sa nabasa kay ang Diyos nagplano man sa pagbuhat sa tao, kinsa ang una nga gibuhat nga tao og diin gikuha, brethren, sumala sa Biblia. Okay, sumala sa Biblia ang unang tao nga gibuhat sa Dios gikan kinis abog si yuta niya sa Henesis gyapon Reverend kapitulo 2 ang akong basahon bersikulo 7 ang akong pagabasahon gingon. Og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. O gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Busa ang tao di ay giumol sa pagbuhat sa Dios gikan sa sinugdanan sa yuta. Na karon tungod niya na mao kadto ang nahimong resulta nga mao si Adam. Pero tungod niya na kay gikuha man gikan sa abog sa yuta. Wa na baylain pang gibuhat ang Dios nga tao, brethren, sumala sa nakasulat sa Biblia gawas ni atong giumol sa yuta. Aduna pa Reverend, pero dili kini siya gikan sa abog sa yuta. Niya basahon ako dinhi gyapon sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 18 ngadto sa bersikulo 25 ang akong pagbasa gingon. Og mingon si Jehova nga Dios dili maayo nga ang tao maginusara pagabuhatan ko siya og katabang nga angay kaniya. Og giumol ni Jehova nga Dios gikan sa yuta ang tanan nga mga mananap sa kapatagan ug ang tanan nga langgam sa kalangitan og sila gidala niya kang Adam aron makita niya kung unsaon niya paghingalan kanila. Og ang tanan nga gihinganlan ni Adam sa mga mananap nga buhi kana mao ang ngalan niini. Og gihatagan ni Adam og mga ngalan ang tanang mga kahayupan og mga langgam sa kalangitan og ang tanan nga mga mananap sa kapatagan. Apan alang kang Adam walay hingkaplagan nga katabang nga angay kaniya. Og gipahinanok ni Jehova nga Dios si Adam og nakakatulog siya. Unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusok og gitakpan niya ang unod sa dapit niini og ang gusok nga gikuha ni Jehova nga Dios gikan sa tao gibuhat niya nga usa ka babae og iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Og mingon si Adam kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog og unod sa akong unod siya paganganlan nga babae kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod niini ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang ginahan ug muipon siya sa iyang asawa og sila mahimong usa ka unod. Og silang duha mga hubo si Adam ug ang iyang asawa og sila wala mga ulaw. Busa gawas kang Adam nga unang tao nga gibuhat sa Dios pero gikan sa abog sa yuta. Naghimo napod ang Dios og lahi binuhat pero katabang kini ni Adam pero gikan kini sa usa sa gusok ni Adam Reverend gikuha sa Dios og gihimong babae aron mahimong partner o katabang o katimbang ni Adam nga gibuhat sa Dios gikan sa abog sa yuta. Nakita nato nga ingon niya na ang sistema pero sa Biblia Dios ang nagbutang sa mga tao og nagpahiluna sa asa nga dapit siya niya gibutang. Lakip na ang ilang sistema dinhi sa yuta. Pero sa nakita nato ang gingon nga gikan lang sa usa ka tawo didto lugar kang Adam. Gibuhat giumol gikan sa abog sa yuta. Pagkatapos naman si iba wala giumol gikan sa abog sa yuta kundi sa dapit na pod sa gusok ni Adan ang pagkuha lugar niya na og nahimo nga ginganlan og babae katimbang niya nga ginganlan si iba. Pero sa unsa man dayon nga nung mudaghan ang tao sa tibok yuta o kalibutan, brethren, nga ang Dios man kuno maoy nagpahalo na og nagbuhat niya na. Literal ba nga gibuhat sa Dios sila sa pagbutang sa nagkakalalaing dapit sa yuta, brethren? Dili, Reverend, kundi gisugo sa Dios ang mga tao gikan kang Adan o kang iba nga ipapangasawa sila. Sa ato pa di ay kung mudaghan ang tao sa kalibutan dili kay nagsigig umol ang Dios og tao gikan sa abog sa yuta kundi ipapangasawa haron managdaghan ang mga tao. Basahon kong priba dinhi sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 6 gingon sa pagpahayag. Mangasawa kamo og mga anak kamo og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Og papangasawa ang inyong mga anak nga lalaki og papamanaha ang inyong mga anak nga babae.
aron sila manganak og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae og dumaghan kamo didto og ayaw pag ipapuo ang inyong kaliwatan. O di nakita nato nga dili di ay matod pa ni Brad Ronnie sa pangutana ang Dios man maoy nagtakda sa pagpakatao sa mga tao. Kay mauman ang iyang isip plano sa iyang buluhaton nga gibutang ang mga tao sa matag dapit sa kalibutan, lakip na ang sistema nila sa kahimtang lugar. Unya, kung ano nga nabutang, dili di nga nagsigig umol ang Dios. Kung dili, gisugo niya ang mga tao gikan kang Adan o kang iba nga nidaghan na dito sa kaliwatan lugar nga managpangasawa kamo o managpanganak kamo. Usa dito nagsugod kang Adam o kang iba, dito sila nanganak gumikan sa pag-asawa lugar o pagka-partner lugar nila, ingon nga bana o asawa. Dito nagsugod kining giingon ni Brad Ronnie nga pangasawa kamo o managpamana kamo o aron managpanganak kamo og mga babae o mga anak nga laki o dumaghan kamo og sumanay kamo og ayaw ipapuo ang inyong mga kaliwat sa yuta. Dito ba, Brad Ron, nagsugod sa panahon kang Adam o kang iba kini nga mao nga tugon, Brad Ron? Didto ni Adan og ni Iba kanang tugon nga gihimo sa Dios nga ipapangasawa aron motaghan ang mga tao, dito na nagsugod kang Adan og kang Iba. Reverend, basahon ako ang prueba dinhi sa Henesis kapitulo 1, bersikulo akong pagabasahon 26 ngadto sa 28 ang atong pagbasa gingon. Og mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon nga sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kagulingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babae, iyang gibuhat sila. Og gipanalanginan sila sa Dios, og mingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo, og punon ninyo ang yuta, og magagahom kamo niini, og magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Busa nakita nato nga mao to ang paagi nga hingdaghan lugar ang maong tao dili gumikan sa pag-umol nga giingon nga gikan sa abog sa yuta. Gumikan sa pagpapangasawa. Busa, diha sa pagpangasawa, nakabaton dayon og mga anak sumala sa Biblia. Pero sa atong makita, Brad Ron, sa Biblia, kung nabasa man nato nga si Adan og si Iba nahimong iyang asawa, si Adan nahimong iyang bana, iyang pangutana, nakapagpanganak ba si Iba og mga anak ba ron gumikan nga natuman o gituman nila ang gingon sa Dios, sumanay og dumaghan kamo sumala sa Biblia? Sumala sa Biblia tungod kay kabubuton sa Dios nga iyang gisulting daan ngadto kang Adan og kang Iba nga sumanay og dumaghan kamo, nga ang paagi niya na nga may partner babae lalaki mag-asawa, si Adan og si Iba nakabaton gyud og mga anak. Kaya basahon ako dinhi gyapon sa Henesis kapitulo 4 bersikulo 1 akong pagbasa rib, paingon kini sa bersikulo 11 ang atong pagbasa gingon. Ang tao miila kang Iba nga iyang asawa, lugar si Adan, og kini nanamkon og nag-anak kang Cain, og miingon, nakabaton ako og usa ka lalaki tungod sa panabang ni Jehova. So unang anak ni Adan og ni Iba mao si Cain. Og unya usab nag-anak sila kang Abel nga iyang igsuon ni Cain. Og si Abel magbalantay sa mga karniro, apan si Cain mag-uuma sa yuta. Og sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang Jehova. Og si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karniro, og sa mga matambok niini, og gitamod ni Jehova si Abel og ang iyang halad. Apan kang Cain og sa iyang halad wala siya'y pagtamod, lugar ang Dios nga si Jehova. Og nangisog si Cain sa hilabihan gayod og nangilad ang iyang panagway. Og si Jehova mingon kang Cain, nganong nasuko ikaw? O nganong nangilad ang imong panagway? Kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadaygon? O kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahiad sa ganghaan, o kanimo mamao ang iyang tinguha, apan ikaw magabuot niini. Og namulong si Cain kang Abel nga iyang igsoon, og nahitabo nga sa didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsoon og iyang gipatay siya.
Og mingon siyo ba kang Cain, hain si Abel nga imong igsoon. Og mitubag siya, si Cain, ambot, magbalantay ba ako sa akong igsoon? Og mingon siya, unsa ang gibuhat mo, ang tingog sa dugo sa imong igsoon, nagatuaw ka nako gikan sa yuta, og karon tinunglo ikaw sa yuta nga nagbukas sa iyang baba sa pagdawat sa dugo sa imong igsoon gikan sa imong kamot. Busa, puriba kini nga sa dihang si Iba og si Adan, mag-asawa naman sila kay partner, mananganak sila rin, unang anak si Cain, unya si Abel. Pero ang hitabo nini, tungod kay managlahi man sila og mga pamaagi sa gimbuhaton niya, ang mga gimbuhaton ni Cain wa man kahimot sa Dios nga si Iba, kang Abel man lang, nagsilos ni si Cain, iyang gipatay ang iyang igsuon nga si Abel. O di klaro na to nga nabasa sa Biblia nga ang tao, mauto si Adan, miila kang iba nga iyang asawa. Di nanamkon og nanganak, mauto si Cain og si Abel, gipatay ni Cain si Abel, si Cain na lang ang iyang bata. Pero taliwala niya to, wala na ba migula pa nga bata ni Adan og ni Iba sa isip magtiayon o sa ilang pag-inasawahay, brethren? Ano na pa, Reverend? Diya basaw na ko gyapon sa Hinesis lang gyapon sa kapitulo 4, versikulo 25 ngadto sa 26 ang akong pagbasa gingon. Og gila pag-usab ni Adam ang iyang asawa og kini nanganak og usa ka anak nga lalaki og gitawag niya ang iyang ngalan si Set. Kay ang Dios mingon siya, nagatudlo kanako og usa ka kaliwat nga ilis ni Abel nga gipatay ni Cain. Og kang Set usab na tawo ang usa ka anak nga lalaki o gitawag niya ang iyang ngalan si Enos, unya ang mga tawo na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehova. Atong nakita nga mo ni ang paagi, plano sa Dios nga gibutang niya ang mga tao sa tibuok nga kalibutan, nagsugod din hiniini. Panahon sa pagkatao, kung matao na, adto na po'y panahon nga natao na ang tao, pero adto na po'y pagkamatay. Mo na ang nakita o resulta nato sa nabasa sa Biblia. Ngano nga ingon na, para ipakita nato nga naghiskot man god si Mitchell Bendilio, hayahay ko no si Crescencia Dagok, Crescencia Dagok o si Abelino Iunio, nga nangaknak sila sa Espiritu Santo nga si Master. Pagkadaghan kuno sa mga tao sa kalibutan, sila pa kuno'y pakatawhan na mao man aron dili man ikaw mo'y Dios aron ikaw mo'y magbuot niya na, pero ato sa ning gidetali para makita nato nga ang Dios mao man day nagbuhat sa tanang mga tao, pero kung unaw-unaw na to dili literal nga sama kang Adan ug kang Iba, dili pod magkapariho, kay si Adan ra ang gikan sa abog sayuta, samtang si Adan diya sa dapit sa gusok niya Adan ang pagkuha niya sa sistema nga mao si Iba. Didto gikuha, didto nakuha ni Adan kadto si Iba. Nakaron tungod kay giingon man lagi nga ipagpangasawa para modaghan di ay mo na nga mabutang ang mga tao sa tibok nga yuta, parting asa gusto sa Dios nga ibutang sila gumikan sa pagpangasawa. Unsa man ang usa sa hinungdan ngano man nga manganak ang matag binuhat nga naanas pagpangasawa, brethren, ni anak balagway hinungdan, brethren. Aduna rin ba rin, og mao na siya nga magtugyan ang usag-usa. Ang bana magtugyan siyang lawas ngadto sa asawa, ang asawa magtugyan siyang lawas ngadto sa bana. Mao nang gitawag pakighilawas. Basaon ako ang priba rin niya sa unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 2 ngadto sa 5 ang akong pagbasa gingon. Apan aron sa paglikay sa tintal sa pagkighilawas ang matag usa ka lalaki kinahanglan magabaton og iyang kagulingong asawa, og ang matag usa ka babaye magabaton sa iyang kagulingong bana. Ang bana kinahanglan magatugyan ngadto sa iyang asawa sa angay sa magtiayon, maingon man ang asawa ngadto sa iyang bana. So magtugyan gid daw sa angay sa magtiayon kanang pakighilawas. Kay ang asawa dili mao ang magabuot sa iyang kagulingong lawas niya kundi ang iyang bana. Maingon man usab ang bana dili magabuot sa ilang kagulingong lawas niya kundi ang iyang asawa. Ayaw kamo pagdumili ay ang usa sa usa gawas kung pinagi sa panagsabot alang sa usa ka panahon. Aron managsulod kamo diya sa kahigayunan sa pagampo, apan tapos niini managdulay na usab kamo aron dili kamo matintal ni Satanas tungod sa kakulang ninyo pagpugong sa kaugalingon. Busa sa unsang paagi kamo sana yung daghan ng mga tao nga sugo nga ipagpangasawa ang tao diya sa panagtiayon na ang pagtugyan sa buhat sa panagtiayon nga mao na ang pakighilawas. O di nakita nato mga kaigsunan, busa dili bawal
ang pakighilawas, mga mahal namong tigpaminaw. Bueno, niya kita diri sa gisgutan nga pag-ingon nga pagminyo. Kung ihimuon nga doktrina nga dili mga sawa o dili magminyo, kang kinsa ka ng pagtulunan ba dron? Sa Dios ba ang pagtulunan kung himuon nga idoktrina ang dili pangasawa bradron sumala sa Biblia? Dili sa Dios ang maong doktrina kanang magdili sa pagpangasawa. Niya basahon ako sa unang Timoteo Riberen ang prueba sa kapitulo 4 kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3 ang pagbasa gingon. Og ang espiritu sa tin-aw nagapahayag nga sa kaulahiang mga panahon adunay managpamiya gikan sa pagtuo tungod sa ilang pagtagad sa mga malimbongon nga espiritu og sa mga tuluhan sa mga yawa. Nag-mention nga may tuluhan sa mga yawa. Pinaagi sa mga pagminaot sa mga taong bakakon. Kinsang mga kaisipan, nangapaso nga daw pinaagig binagang puthaw. Nga managdili sa pagpangasawa o magapilit sa mga tao sa pagdumili sa mga kanunon nga gibuhat sa Dios aron nga uban sa pagpasalamat pagadawaton nila nga nagtuo og nahibalo sa kamatuoran. Busa, kung ang Dios nagsugo sa pagpangasawa, way supa kay Dios man ana mo nagbuot. Pero kung dunay magdoktrina nga managdili sa pagpangasawa, Kung himuon lugar ka na nga doktrina bradron, dili na iya sa Dios kung dili iya daw na sa yawa sumala sa atong nabasa. karon musa wala idili ang gitawag og pagminyo, di natural sa pagminyo sa pagpakighilawas na adya niya na. Unya, kung himong doktrina nga dili ka mga sawa, iya na sa yawa. Na karon sa pagbuhat sa kalibutan, ang Dios mo ay nagbuhat. Og diha sa kalibutan sulod niya na ang abog gibuhat sa Dios ang tao. Pagka nidaghan ang tao, apil na Tabradrone, apil na Mitchell Bendilio, pati pa yung mama ni Bendilio, pati pa yung papa ni Bendilio, pati pa ang papa sa atong magtutulo, si Master Bradron, nga si Abilino Eugenio, o si Crescencia Dago. Na ang ilang sistema sa pagkamagtiayon o pagkigilawas, dili na nato na masaway Bradron. Pero niya, tungod kay aduna may plano ang Dios, sama sa kanghob mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan. Si Job na ikaugalingong mama, na ikaugalingong papa. Si Job ba ni gawas pinagi sa gusok ni Adan? Dili. Si Job ba ni gawas gikan sa abog sa yuta? Nga dito siya giumol? Dili. Si Adan ra, pero gikan sa usa ka tawo ngadto sa tanan, Dios daw ang naghimo. Pero sa tinawhanon kay ang iyang mama o ang iyang papa mo'y nagbuhat. Pero kung pasultiyon si Job, Bradron, ang iyang mama o ang iyang papa mao'y nagbuhat niya diya sa iyang tiyan sa iyang mama ni Job, Bradron, iyang papa ni Job. Dili, Reverend. Taliwala nga si Job na tao pinagi sa pagkighilawa sa iyang amahan o ginahan. Pero si Job, sa diyang nimo, namulong siya, ang nagbuhat, ang nag-umol niya, maugid ang Dios. Ha? Pero dito nagipaagi og instrumento sa mag-asawa, bana o asawa, babae lalaki. Sa pagkighilawas na, nabuhat siya, pero kumusulti siya, Dios mo nag-umol niya. Niya basahon ako rin. Sa pahayag ni Job, din sa Job, Kapitulo 10, versikulo 8, gingon sa pagpahayag. Ang imong mga kamot, address ba nga to sa Dios ang pagpahayag ni Job din Ang imong mga kamot, nagbuhat kanako ug nag-umol kanako sa tingob sa nagalibot apan ikaw magapukan man kanako. Ingon ba si David? Pod ni ana, sama kang Job. Nga niingon si Job nga, ang akong papa o ang akong mama nakighilawas mo'y hinungdan nga resulta ko? Dili. Sama sa gisulti ni Job. Mausab ang gisulti ni Haring David. Unsay priba Bradron sa pahayag ni Haring David. Okay, ang pre-babasahon ko rin, din sa Salmo sa iyang Kapitulo 139, versikulo 12, ngadto sa 16, Reverend, gingon, bisan gani ang kangit-ngit dili makatago gikan kanimo, kundili ang kagabion mohayag ingon sa kasanag sa adlaw. Kanimo, sa Dios kini nga gipahinungod ni Haring David, kanimo ang kangit-ngit ug ang kahayag managsama lamang. Kay ikaw ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin. Matud pa ni David, ngadto sa Dios, kay ikaw, ang Dios lugar, ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin. Sa taguangkan sa akong inahan, imong gitabunan ako. Muhatag ako og mga pasalamat kanimo tungod kay makalilisang og kahibulungan uyamot ang pagbuhat kanako.
Kahibulungan man ang imong mga buhat og kini hibaluan kayo sa akong kalag. Ang akong lawas wala hisalip digikan kanimo ngadto sa Dios. Sa diha nga sa tago gibuhat ako, matud pa ni David. Og sa pagbuhat nga kahibulungan didto sa mga dapit nga labing ubos sa yuta. Sa wala pa mahimpit ang lawas ko nakita na sa imong mga mata. Og diha sa imong basahon nasulat na ang tanan. Bisan pa ngani ang mga adlaw nga natudlo alang kanako. Karon, sa imong gibasa, Bradron, sa tago daw gibuhat siya, nga ba di ay pagbuhat, Bradron, og ipadayag, unsa mananap? Lisod pod. Oh, lisod pod. Na karon, pero sa deklarasyon ni David, kinsay nagbuhat daw sa imong nabasa? Ang Dios kay matud pa ni David Rebelen kay ikaw ang nag-umol sa akong mga sulod nga bahin sa taguangkan sa akong inahan. O, di nakita nato nga si David ni deklarar nga Dios ang nag-umol kaniya. Pero kay tungod ni anang mga bahina ang iyang amahan ni David, si Isay man. E di si Isay nakabaton og anak nga maong lugar kay Bali, ang maong atong nabasa nga mao si David. Kay niya man sa Salmo 72 versikulo 20 nagingon, ang mga pag-ampo ni David, ang anak nga lalaki ni Isay natapos na. Kini day si David, anak ni nga lalaki ni Isay, si Isay ang amahan. Di si Isay na asawa. Unya nakigilawas si David ug ang iyang asawa, nakigilawas sila. Sama kang papa ni Job. Unya, pero kung pasultiyon sila, niingon ba nga si Isay mo nagbuhat kang David? Dili, Dios nakaron. Kay ang Dios magplano man og matang sa mga tao nga dunay mga bulaton og unsay iyang buhaton diya niya na mga mahal mong tigpaminaw. Nakabaton bag David, Haring David, og wala planuhan sa Dios nga siya mahimong hari diha sa kahimtang? Diha sa Israel? Dili. Kay bisan pagani ang katungdanan ni Pilato, Dios ang nagbuot. Mukuha kitang puriba, Bradron. Hayan ang puriba. Ani ari basahon ko ang priba dinhi sa Juan kapitulo 19 bersikulo 10 ngadto sa bersikulo 11 gingon. Busa si Pilato mingon kaniya, dili ka motingog kanako? Wala ka ba mahibalo nga may gahom ako sa pagbuhi kanimo ug may gahom ako sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag kaniya ngadto kang Pilato, wala unta ikaw ing kagahom bato kanako kun wala ka pa hatagi niini gikan sa kahitasan busa labaw pa kadakog sala ang nagtugyan kanako nganhi kanimo. Busa sa gikuha natong ihemplo, Bradron, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, pati pa katungdanan ni Pilato, Diyos daw ang nagbuot. Na kung wala ipakataos Pilato, hain may katungdanan nga ihatag sa Diyos nga siya nagbuot kang Pilato. O di, patis Pilato, giplano sa Diyos sa panahon kang Kristo. Na karon, mo na nga, kung naghisgot siya naningil, mahitungod kang Crescencia Dagok o kang Abilino Eugenio, nganong nanganak og Espiritu Santo, sila ang planuhan sa Dios pinagi sa ilang pagkamagtaayon instrumento, mga mahal namong tigpaminaw. Kay Dios maumay nagpayulo na sa tanang mga tao sa kalibutan, pero dili pinagi sa pag-umol sa lapok o sa abog sa yuta. Dili usab pinagi sa gusok, kay si Ibara gikan sa gusok ni Adan. Si Adan rapod ang gikan sa abog sa yuta. Por iso, nga kung doon na may tagna nganong ang Espiritu Santo nagpakatao, dili amo-amo, mga mahal mong tigpaminaw. May tagna sa Biblia, di lang mauyon si Bindilyo, pero kung dili man nimo'y mao, ipakita nimo unsay mao ani. Hay nang tagna sa Espiritu Santo, Bradron, pero dili direktamente nga ingon ana, sabto na lang dayon nato nga Espiritu Santo kay i-process pa pinagi sa pagsuportar sa kasulatan. Okay, Redia, mauntan lagi ni Bindilyo mo imong paningkamutan nga imong pakasaypo ni ining maong basihanan namo nga nagtudlo mi katumanan sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Sa gingon ni Reverend direktang mabasa kay tagna man ang katumanan raman ani mo imuklim nga siya katumanan sa tagna kay dili man abilidad sa Biblia nga kun magtagna ibutang ang ngalan kay ibutang ang ngalan dili na tagna kana igon na lang mobasa ang tao uy mao dinay katumanan sa tagna pero dili man ingon niya na gud ang kabubuton sa Dios nga ipagi niya sa pagtagna niya basahon ako ang Ecclesiastes chapter 4 verse 15 English ang version sa Biblia Tatak 70 Adventist Holy Bible nga English gingon
I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his state. Sa ato pa, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Sa maong tagna, Reverend, nagisgot og second child. Pag gamiton terminong child, natural, anak ginagbabaye kay kung magisgot ta sa pagsanay sa mga kabataan, gikan na magina sa paghimugso sa taguangkan sa babae kay ang babae nga nahimo nga dili pinagi nga gianak si Iba raman kagikan man sa gusok ni Adan. Pero pag tagna sa Biblia nga dunay ikaduhang bata or second child nga mutindog kini siya og mupuli, mo na nga tong gamit nga teksto para kini nga tagna sa Espiritu Santo. Atong klarohon ba doon kay imo manggingon nga Espiritu Santo sa pagklaro na lugar. Pero ang tagna nagingon nga second child ang atong pangitaon, dili man mo kinta og second child og walay first child. Timan anta ang second mao ni mo puli sa iyang dapit. Di sa ato pa kinsa ba day ang first child, bradron, sa dili pa mulutaw ang second child o ikaduhang bata. Okay, Reb, ang first child gitagna gyapon kini sa Biblia. Pero lagi kay tagna di gyapon gibutang o wala gyapon gibutang ang ngalan sa katumanan. Diya basahan ko ang tagna sa Isaiah chapter 9 verse 6 gingon. For unto us a child is born, for unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Sa ato pa, sa atong pinulungan, ay alang ka nato ang usa ka bata na tao, katong child was born. Ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawag og kahibulungan, magtatambag Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa patigdait. O di nakita nato, for unto us a child is born, unto us a child is given. O, di na ibata nga matao, mo ni nabay ngalan diri, Hesus Kristo, Hesus, wala. Pero tanan halos mga magwali, tanan hibaw. Nga si Hesus Kristo kini ang katumanan. Busa ang tagna sa Biblia, doon na pa'y second child nga mupuli sa iyang dapit kinsa ang pulihan katong unang bata nga natao nga kini nga bata nga natao ni dako pud ni dili kay nagpermanente lang pagkagamay. Di mo do nga katong ikaduhang bata nga mupuli mo dako pud na. O di katong ikaduhang bata doon nag-iinstrumento niya na nga gamitong kasangkapan para mulugwa kining ikaduha nga bata. Nakaroon, plano man na sa Dios, magbuot ka. Kung dili na mo imao, di mo na imong tubagon. Pangutana, bradron. Sa panahon nga dinhina nilutaw na ang bata sa tagna sa Nueva Ecija nga bindako na, mao nga atong Ginoong Hesukristo. Nagsulti ba si Kristo nga dunay puli niya para pagpaluap nga dito gikuha ang iyang katarungan tungod kay adunay second child nga mupuli siyang dapit. Doon na ba'y mupuli niya, bradron? Ado na Reverend, mo na nga wa kita masayop niini sa pagpahaom nga kanang second child nga mutindog puli unya dunay pulihan doon na poy mupahawa niya sa Biblia ang mideklarar gyud nga dunay mupuli mao matong Ginoong Hesukristo ug ang kapuli niya mao ang Espiritu Santo. Niya basahon ako sa Biblia ang pulong sa Dios. Dinin ako basahon sa Juan Kapitulo 14, versikulo 25, ngadto sa 26 gingon. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban paninyo ako. Pahayag kini ni Ginoong Hesus. Apan kung makagika na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Basag diya lang pagbasa Reverend. Gikuha ta lang ang punto nga ngatong Ginoong Hesukristo na mahayag nga doon na siya kapuli. Nga ang kapuli niya walay lain ang Espiritu Santo. Kini pagpaluap niya sa tagna nga may ikaduhang bata or second child nga mutindog ug mupuli. Sa atong nasusi, dili man makakwenta lagi second ug walay first, ni lugar ang atong Ginoong Hesukristo nga first may tagna siya. Isaiah 9:6 gitawag siya child, for unto us a child is born. So siya ni lugar nga first child. Siya pod ang nagdeklarar nga dunay kapuli niya. Kinsa man kapuli niya? Walay lain ang Espiritu Santo. Di nakita na to. Mo ni iyang kayugtan ni Mitsu Brindilio. Surtihang Crescencia Dagok og ni Abilino Eugenio sa ilang pagpakighilawas ni resulta si
Tomas Eugenio ilang master nga piki. Di man nato ing anaon paghatag og argumento para mahimong dili valid reason kining amoa, mga mahal namong tigpaminaw. Kay naa may tagna ug ang pagpakigilawas ni Abilino ug ni Crescencia dili man bawal. Kung milusot man diha ang gitawag og second child, plano man na sa Dios. Sama nga plano sa Dios nga magpakatao og hari diya sa Israel nga si David. Ang iyang amahan ni David si Isay, unya may asawa siya. Pero sa pagsugilon, sa pagkigilawas si ang mama o siyang papa, pero sa pagsugilon ni David, Dios ang nagbuhat o nag-umol kanya. Pero sa mga taong may sopak, ay dili yun, tuhan si David sa iyang pagkakatumanan niya na. Kay nga naman, mga mahal namong tigpaminaw, o deklarasyon ni David, matod pagani siyang kapanahonan, atong mabasa sa basahon, sa Salmo, nga unsay sulti ni David ya sa basahon sa Salmo, Bradron. Okay, basahan na to, Reverend. Dini sa Salmo Kapitulo 35, versikulo 11, ang atong mabasa gingon kini sa pagpahayag sa atong mabasa sa Biblia gingon na nagpanindog ang mga saksi nga dili matarong, pahayag ni Haring David. Nangutana sila kanako may tungod sa mga butang nga wala ko hibalui. O di sa panahon niya gituhan ba? Wala. Nanindog pagani kuno ang mga saksi nga dili matarong. Nangutana pa no sila may tungod sa mga butang nga wala. Gani pud kuno na hibaluin ni David kanang ilang gipangutana, pero kining amoa makapangutana si Bindilyo ug kun siya pangutana permanente namo matubag kay mo na gingon namo og sa group of singer pa sa Wadab pag tumatagal lalong tumitibay. Nagkadugay, nagkalig-on ang mga rason. Tuo ni Bindilyo nga siya nagsulti murag nakaluntod siya, pero sa diha nga nitubag mi natamak-tamakan na ilaw mo muna diha nga atong nakita nga sa pagkatuman na diya sa among magtutulo siyang katumanan niya na kung dili man kinsa man ay ng second child. Abe? Muna diha. Nakaron, pag-abot na nga si Master, maoy nahimo ng katumanan, mo nang atong giwali, Bradron, kay ang tag-iya sa balay, moray masayod sa balay. Ha? Dili ang nanumbalay, dili ang singila, silingan sa balay. O ang mga sakop sa panimalay, moray masayod sa balay. Sulod sa panimalay, mauna nga ang nasayod sa tagna, maura pud ang tag-iya sa tagna, may mo padayon, o ang mga nasakop sa mong tagna, sa ato pa, kanato. Manang pag-abot nato, Bradron, sa katumanan, Espiritu Santo ng atong giwali nga naman. Katunang gipuli o puli ni Kristo. Tungkay ang mga apostol, dili si Bindilyo. Mooy nagtugan nga kanang pagwali, may tuod kang Kristo nga giwali-wali ni Mitchell Bindilyo, matod pa nga kami kuno maoy naghimo sa wali nga wa kuno namo hingpitas Kristo. Ang wali nga Kristo mo'y among gipasabot og dili kami mo'y nag-ingon nga mawala ang wali nga Kristo o dili pa mao ang kahimpitan kundi si Apostol Pablo. Nakiglalis ka, Bindilyo ni Pablo. O siya priba, Bradron. Okay niya, priba, basahon ako. Tinuod yun ang gingon mo, Reverend, nga ang nahitabuan niya, ang gipakiglalis ni Bindilyo, dili kita, kundi si Pablo. O niya, koreksyon ha, klaruhan ang imuhang mga istorya ayaw paghimog tumo-tumo. Ipli ko no nga nag-ingon mi nga si Kristo dili hingpit. Ha? Nag-ingon mi nga ang pagwalis ngala ni Kristo dili hingpit og kanay mawala. Buti pasabot, Bradron, dili pa kadto mao ang kahimpitan sa pagpahigayon sa Dios kay aron og hingpit pa to nga sistema sa mga pagwali wala nay puli unta niadto. Tinuod ka na. Maunta ni kauntiro nimo. Hasta tong Ecclesiastes 4:15. Kay mo man among dugukan, mo man among gigamit nga basyanan, direkta na malangkas katumanan yang mahitabo, taman ka na lang siga yaga. Ha? Kaya basahon ako ang pahayag ni Pablo. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Unsay pahayag ni Pablo? Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pahimpit. O kana lang daan ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pahimpit kami nagingon. Dili gyud si Pablo. Unsa gingon na dili hingpit og magataliwan kanang taliwan wala man na inikabot sa kahimpitan. Natong susiyon, Reverend, kung unsa ba o asa ba gipahinungod ni Pablo, kining pulong sang Dios nga ilang giwali pero matod pa niya, dili hingpit o kini mawala inikabot sa hingpit. O si Pablo ra gyapon motubag. Roma 10:17 sa Bibliang Katoliko gyapon nga hiligaynon gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios timan-antang mao ning ilang giwali. Pero matod pa ni Pablo dili hingpit og kini mawala. Dili kami nagwala-wala. Si Pablo mo nag-explika. Mo ni ilang giingon nga ilang giwali ang pulong sang Dios. Dili hingpit og gatoy mawala or magatiliwan.
ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Na kami ba'y nagwala-wala bindilyo sa pagwali mahitungod kang Kristo? Dili, gibasa lang namo ang sulat ni Pablo ug mo'y among gibasihan ining among panahon ngano nga wala mi magwalig Kristo tungod kay ang pagwali sa mayong balita mahitungod kang Kristo gisplikar dili pa mao ang kahimpitan og kini mawala. Pero sa ito bang, pagkasertihan ni Crescencia o ni Abilino, gumikas ilang pagkigilawas, nilutaw ang Espiritu Santo at si Tomas pagkadaghan sa tao sa kalibutan, magbuot ka sa plano sa Diyos. Ha? Wala ibutang diya si Crescencia, pero naa si Crescencia sa plano sa Diyos. Bisan imong mama, giplano, dito ka ipagawas para makikumbati sa mga ministro sa PBC. Ingon niya na ang sistema. Nakaroon, tungod kay ang wali nga Kristo, pulihan man og wali nga Espiritu Santo, busa katong puli ni Kristo, mao man tong second child kay si Kristo, first child, bata nga una nga nagpadeg, midako ang second child, midako ug mudako ang puli sa atong Ginoong Kristo mo ning Espiritu Santo. May mga tao ba din nga gitagna, brethren, nga magwali sa Espiritu Santo sumala sa Biblia? Ano na ribirin? Og mao ni atong gibasihan pod nga kitay katumanan ning tagnaa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 gingon sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Sa among nanggingon, di mi maulaw nga moangkon ani nga kami katumanan ining tagnaa. Nga mga tao tungod kay aniya namo ang ilhanan kay kami lang ang nagwalis mayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Busa mo ka na ang balaan nga rason, mga mahal na mong tigpaminaw, dili kay agas lang mi magsulti-sultig personal ngadto og dili man mi mutuo sa iyang giingon nga propeta pananglitan. Pero bisan taliwala nga ilang propeta si Ellen G. White sa mga pastor, kini ra gyud siya may wala mutuo di naglahi. Muna nga di ta matingaan niya, no? Kaysa ila ganing doktrina maglahi gani siya. Di siya ato pa kung do nami ipamatuod mo lahi gyud po ni siya. Pero kung di man day ni mao ning amo ang pamatuod kay lahi, nakinsa man ang katumanan binilyo sa 4:15 sa Ecclesiastes. Kada mga atong ipatubag ni Reverend, tubaga kinsa nang si Kansal sa Ecclesiastes, unya tubaga pod nga nasayop mi bindilyo nga nag-ingon mi nga kanang wali nga Kristo mawala kay dili pa kahimpitan kana tubaga na. O kung nabasa na mo to niya dili man di mo gipasabot nga husto, di na imo husto niya na. Nakaron, tungod kay aduna na may wali nga Espiritu Santo og natuman diri kanato brethren. Gipiho ba sa Biblia nga ang pag-alagad mao na ang bag-ong pagkinabuhi, pag-alagad diha na sa Espiritu Santo nga atong giwali nga maoy dawaton sa tao brethren? Gipiyo gyud sa Biblia Reverend tungod kay diha naman magpatalingog ang tao sa mga magwawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo kay diha gyud na ang pagpangalagad sa gitawag bag-ong kinabuhi sa pagpangalagad sa Espiritu. Nabasaan kong pahayag ni Pablo sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 gingon, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi matud pa dinhi sa espiritu og dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Unya kanang espiritu nga diha nahimuon o diha na ang tawo mag-alagad sa bag-ong kinabuhi, ang espiritu nga gipasabot Espiritu Santo na Reverend. Basahon ako ang pulong sa Dios nga Biblia dinhi sa City Side sa Roma gingon, apan karon tungod sa atong pagkayusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Sa mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, katong iyahang mga pagtampalas bisag unsa na lang, dili kadto mo'y nakapakatandog o nakapahimong walay bili sa katinuran sa pagpamatuod sa Biblia. Tungod di anang maong mga pamatuod namo nga nakatagna na sa Biblia. Ngayon na gyud ang sistema. Unya, wala na mo na matubag, natubag. Pero bisag kung saon lagig tubag sa kamaturan, sama sa panahon kang Kristo, si Kristo nagsulti sa 14:6 nga sa iyang kapanahunan, dalan siya og kamaturan. Pero taliwala nga dalan siya kamaturan, mapugos ba nato? Dili, giingnan pa siya nga giyawaan. Taliwala siyang pagkakamaturan. Hain ang priba, brethren? Okay, ang priba basahon ako dinhi sa Juan kapitulo 10 bersikulo 20 gingon sa pagpahayag, daghan kanila ang nanag-ingon kini siya si Kristo mo ilang gipasabot giyawaan og nagsalimuan nganong mamati man kamo kaniya. Dili kalimot nga matud pa pod niya nga
Og mao na yung Espiritu Santo, may payway Espiritu Santo, way magbuot nimo. Pero mabuot ko no, ang mga tao di gid mo tuo. Oh, nakaminos ka sa mga tao, abi nimo ikaw ray tao nga sama nimo profesional ka pero ibutang ta nahimo kang walay buot oy bisag unsa na lang gani ang mo gawa sa imong mga baba. Busa among gipanghinaot mga mahal namong tigpaminaw makaigsunan nga ana kita sa kahuguton nga pagbarog. O nagpanghinaot kami nga kanunay gyapon kamong magsunod sa sunod pa natong pagtuon para sa paglamdag alang sa katinawan ug dugang sa mga kamaturan para sa pagkabot nato sa kaluwasan. Miabot naman ang oras sa ngalan na lamang sa among magtutulo Master Tomas de Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Eugenio ug sa ngalan sa kauban nga ebanghilista o ministro. Kiniusab ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.